sa kaawit. Kahit na Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Mary Joy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan dahil mahal na mahal kita. Pagbubulag-bulagan ako, masakit man ito. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Dumanhog, Cebu. Apan ana karon manimuyo sa Barili, Cebu. Agat matatampo nagdasingan nga Mary Joy. I love you, Mary Joy. Romeo, May chance ka kunin mo, Mary Joy? ngano mo limod man ko. Ganahan sab ko ni mo, Romeo. Kumaho na. Kita na. Oh, Romeo, ako na kang gisugot. Oyab na ta. Salamat kayo, Mary Joy. Tinuod ning ako na sayran, Mary Joy? Nga uyab mo anang Romeo? Oo, ma. Uy, buwag din na, uy. Ngano man, ma. Ha, kana yung tawhana ang imong gipili, nga lain man nagtinuhuan? Oh, Nga nugod taon. Oy, Marijoy, manghuyab gani ka. Kanang parehas na tuk tinuhuan, oy. Usa ka god. unsa man tay problema, anak pa? Ang may tabuan na god, inig kaminyo ninyo, adto ka na simbas ng tinuhuan. So, madagyo ka, anak. Mo nga, buwagi na. Pangitag laki nga parehas na tog tinuhuan, Mary Joy. Unya, imo kong buwagan? Ug tumanon nimo ang gisulti sa imong mga ginikanan? Dili ta magbuwag. Tinuod ka, Mary Joy? Love ti ka, Romeo. Mausupakon kung ako mga ginikanan para nimo. Salamat, Mary Joy. Ha? Magminyo? Oh, Mary Joy. Gusto na ko nga magminyo ta. Total, sakto naman ta sa edad. Kana kung musugot ka. Sige, magminyo ta. Han, naminyo na lang ta. Pero wagit ko maka-open sa mong Facebook. Unsa di mong password? Ano nang pangutan na, good? Ganahan man lang gud unta kung mutanaw sa mong Facebook, good. Sus, ako ora na. Ano lang panghilabot? Han. Uy, di amin ni add friend na ako. Babae man ni. Gibali lang ang pangan. Ako nang i-confirm, be. Unya, akong chatan. Oh, ni-reply na. Nakaila ka ni Romeo. Ako ning sakyan. Aron mo tugan ko na. Unsay relasyon niya sa kumbana. Dili lang ko magsaba ang asawa ko ni Romeo. Ako man ang uyab si Romeo. Ug may nahitabo naman kani namo. Karon kang tawhana ka. Okay. Gusto na, Han. Sakit din, ha? Tugan! Kisa ni Bayana, ha? Tugan! Akong uyab, Han. Salbahis ka! Day, pasilo ako. Kuan mo, ka nang una-unahon mo kayo ng bayhana. O, ni ko yung sa kong boarding house. Mo nang may nahitabo. Ngayon mo ba gibuhat na ako, Han? Huwag manot ako magpinuang ni mo!
Han, pasayloan lang ko. Natintahan ko. Pero, ay kabala ka. Maglikay na ko ng bayhana. Isaad ko lang nimo. Dali aras panahon, Hansa. Walang hibaw may duha na ta ka anak. Magyad, Han. Mura lang ba? Maayo untaan nga, dili ka na magpakabuang og babay. Parehas siya mong gibuhat sa una. Han, hindi na mahitabo eh. Kay mahal ta mo nga akong pamilya. Salamat, Han. Han, dawatan niyo. Ikaw na yung balang lutuan, ha? Oh, di makagikan ining karni. Dito na skarkaray. Sa kong igagaw. Lutuan na aron magkaon na ta. O ang mga bata. Oh, nag-ilis man lagi ka. Di ba o makitrabaho ron? Oh, wabi daw. Pero nakuya doon. Ha? Asa mo ka mo adto? Moto ko skarkar. Sa akong igagaw. Oh, dito naman ka skarkar. Oh. Pabalik ko balik dito kay magkuha ko sa karne. Sayang sa kung binakuha doon. Sige, mato na ko, ha? Nabilin mo din yung cellphone ni Romeo? Ako ning tanawon, di. Kinagduda na kikos mga lakaw ining tawhan nada. Uy, di amay ni text niya? Dili lagi ka mo reply. Nako. Nasuko ka nako. Kinsa man ning nag-text ni Romeo? Ha? Oo, kailan eh. Imposibliha sa nang wa ka makaila, oy. Wa lagi. Pasag din eh. Mangguba ay nagrelasyon. Hinaot ang tanga nagsulti ka na ko sa tinuodhan. Oh, tinuod mo daw. Han, ay kabala ka. Wala ko magbinuang sa itong relasyon. Mga anak, anha mo dool pagduwa ha. Ayaw mo pag-atog layo. Amang! Ay, tiwasan ako ning akong trabaho ron nakapahuway ko. Ay, kapoy sa tining mahimo na tang inahan no eh. Daghan kayong trabahoon. Ayo! Te Joy! Oh, Ayo! ang ako marumanghod na si Jane? Day, dayon lang! Milagro kay nasaag ka tinis amo. Na ako'y tuyo ni Mote. Ang sabi tuyo ni man ako? Naa si Kuya Romeo, te. Wa din ni trabaho. Nga naman. Maayo hinuon. Kaya na ako'y pakita ni mo. Unsa man na? Narongsan si Kuya Romeo na ako, te. Dirin niya gisahan na ako. Unsa? Basta hati o. Gwapahagit sa akong love, uy. Ma-inlove man sa tugsamot. Magkita lang niya ta job, ha? Oh, di ba? Klaro kayo nga dili ni para yung mga message, te. Kay Hanbe, inyong tawag ka na, di ba? Salamat sa mong pagpahibaw na ako, day. Pasailoan ako, Han. Abi ba na ako mag-usab na ka? Labi na nga may anak na ta. Nisamot naman hinuuning imong biso. Han, pasailoan lang, good ko. Ako ram nagbinuang ang bayhana, good. Nga, nisukot man. Kaya ngon ini ka naman, Gyud. Himabay ka man kayo. May pagbiaan ti ka. Huh? Og dadoon ako ang atong mga anak. Ayaw, ayaw. Ay, nagbuhatan ako. Malugoy ka. Barog diha. Ayaw pagluhod. Pasailoan ako sa mga gibuhat mo, Han. Di na ko mausap, promise. Punsa ba? Ayaw ko gaksa. Pasailoan ako, Han. Grabe na kanina mo gibuhat na ko, Romeo. Ginsulto ni mga ako pagkatao. Ginsulto ni mga ako pagkasawa. Mong dili ka na ko mapasay
Milo, Han. ubiya na ko ni mo. Oh, sige. Biyahe ko ninyo. Biyahe ko kay... Maghiko ko. Basta imo ko biyaan o imong dagdura nga itong mga anak. Di pa mo makagawa sa inyong bayak. Patay na ko! Romeo! kahit na Gusto na kitunta na akong biyaan si Romeo tungod sa iyang pagkahimabay. Pero nahadlok sab ko nga iyang tinud-on ang iyang gibahad nga magkikog siya. Ug naguna-una sab ko sa akong mga anak nga looy kaayo kun way amahan. Sa pagkakaroon, nawad-an ako og pagsalig niya. Kaya nahibaw ko, moabot na gihapon ang panahon nga mamabayi siya. Pero sa gihapon, nagpabilin kong ligon tungod og alang sa akong mga anak. Dinhin na lang ko to, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga hikalang kaagi ni Mary Joy nga taga Dumanhog, Cebu. Uban sa awit yang kipangayo, awit karikulan. Dahil mahal na mahal kita. dahil mahal Ang mga kaagi, gibata nudo sa radyo ni Ricky Porzuelo garing gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga hikala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. Idris lang niining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.